Naperwisyo ang pipila ka residente sa Barangay Matinapangi, Davao City human na hugmak ang tulay sa lugar dihang miagi ang usa ka truck. Aniya balitang barangay ni John D. Esteban. Nahugmak ang kapin 20 metros nga tulay sa kilometer 8 Purok 6A, Barangay Matinapangi, Davao City. Mag-alas 2 Sabado sa hapon, human giagian og 10-wheeler truck nga gibana-banaang anaa sa 20 tons ang gibugaton. Ang truck dunay kargang mga bato ug yuta. Napirwisyo hinuon ang mga residente. Sama ni Aldrin, doon na daw alternatibong agianan sa Saavedra sa Barangay Catalunan Grande. Pero pedestrian ra ang makaagi. Maong mabili na lang sa daw ang iyahang motor. Kasul niya, pero tao rin makagir ito. Saan man na ang magmotor? Bili na nga doon eh. Ang tagdili, kawato nila. Gusto din ang kawat rin. Sumala sa barangay official, may sibat ang driver sa truck human sa insidente. Mali mangod sila sulod, dapat dito sa padulong sa Catalunan, sulod sila dito sa inyo. Kasi tiyan ni 5 tons na siya. Pero di na po na mo kinapusulan kasi 5 tons ay sa gabok na po. Dili pa daw paigo ang pondo sa barangay aron ilisan ang tulay. Hindi man masigo ang budget sa barangay, among request sa city. Pero sa city o sa mga congressional, napdan lang po sa kanong. Hinoon na paabot na daw nila kini sa City Mayor's Office aron maaksyonan. Karon gihimuan sa barangay og laing kaagian diha mismo tapad sa nahugmak nga tulay samtang ginapangitaan pa og solusyon ang problema. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. John D. Esteban, 1 Mindanao.